Gisaway ka? Okay ra na. Si Beauty gani. Pangit. Okay ra na Beauty. Nga pangit ka. Si Bibi gani. Tiguang. Okay ra na Bibi. Nga tiguang na ka. Si Inday gani nga way totoy. Gabra. Bilas yun ka. Okay ra na. Ako gani. Natog. Pagmata. Buntag na. Wala may bugas. Okay ra na. Kami gani. Naay bugas. Pero way sudan. Nagsakit ka? Okay ra na. Ako gani. Gisipon ra. Unya ingon dayon. COVID na. Atay ning COVID. No. Atay ning COVID. Atay ning COVID.